Sa diya nga nakadungog ka sa mensahe, may tungod kang Kristo, aduna kay obligasyon ini. Unsay obligasyon nimo? Dili nimo obligasyon nga kadlukan nimo nga silutan ka today, nga naman dili under by the law, kundi by grace. Nganong gigamit ang term nga grace? Tungod kay ang tanan nakasala ug nakamsan sa imahe sa Dios. Without reason, without idea nga mapagawas ka sa kasalanan, silutanan ka na. Wala na igong rason. Wala igong rason nga ang kasuguan makapahaon kanimo sa silong sa sala. Ngano? Tungod kay na nakailalom sa silot ang tanan nakasala ug nakamsan sa imahe sa Dios, no remedy nga makaikyas kagikan sa silot. See? Apan adunay remedy ang Dios nga gibutang. Adunay remedy ang Dios nga gihatag ibabaw sa naong sa kalibutan. Hintil ug dili hintil, the whole world gihatag niya ang usa ka grasya nga walay bayad. Nganong gitawag walay bayad? Imong dawaton si Kristo nga walay alinlangan, imong dawaton si Kristo nga kay obligasyon, kun dili tuhuan ug sundon ang iyang mga igsulti. See? Praise the Lord. Ang tinuod ng mga bride, igo lamang nakakita ang bride maigsoon, sila ang tinuod nga nakakita. Unsa ang tinuod nga pagpangalagad? Unsa ang tinuod nga pagkapinili? Unsa ang tinuod nga grasya? Dili mapaningkamutan ang pagpangalagad. Mao nang mapalad ta kung kita, ikaw, ako, kitang tanan. Mapalad ta kung imong nasabtan nga usa ka kapinili sa Dios. Pasalamati ang Dios nga diya sa imong una-una nagigsulti siya adlaw gabi. Nagigsulti siya sa matag minuto sa imong una-una. Although may mga time nga masayop ta, pero bisan pag nagbuhat ta sa sayop, ang Dios nagigsulti sa imong una-una. Remember who you are. See? Nagalakaw ka sa time sa kasalanan. Pero ang Dios nagigsulti nimo tungod kay di ka niyang kayang kalimtan, tungod kay kabahin ka sa iyang hunahuna nga pinili since before the foundation of the world. See? Nay panahon nga di ta moadto sa church, duha tulo ka panimbahan, pero nasa tong hunahuna nga sayop gini akong gihimo, nganong naglaroy-laroy ko, nakasala ko, pero naka sa moment sa pagpakasala, naka na panahon nga na backslide ka tubangan sa Dios, pero ang imong hunahuna ang Dios nagigsulti, remember who you are. See, walay laing gisulti sa Dios, remember who you are. See, why? Tungod kay kumasabtan nimo kinsa ka, mutindog ka kung kinsa ka.